Mini vlog. Busy kay ko karong adlaw mga guys no kay nang laba ko pero ang akong gilabahan mga guys ubay-ubay sad nga murag basta ubay-ubay ni siya mga guys no. So diri dapita pag human ako kaligo ako dayon guruyon si Baliling Padong gawas ako ni siyang guruyon mga guys kay maupalit ko og sudan adto didto sa Inuburan Market no. Gamay ra ilahang merkado mga guys pero daghan ka og kapilian. So diri dapita akong giapil og dala ang sulanan sa tubig mga guys kay nahurot na ang usa ka sudlanan. So mao ni akong giguroy si Baliling unya nihangyo ko sa ako ang anak nga nagpa kuan siya no nagpa pedicure sa iyahang kamot nga videohi sa Colorebe mentras si Baliling ako ning gi kuan i-drivean kay para nasad koy kanang memories ni Baliling ba nga ako ni siyang gi-drive no kay wa mo gud kayo koy kanang video ani niya nga mag-drive ani good. So diri dapita padong nako niya sa ako ang anak nga nagpa pedicure so chika-chika gamay unya hunong gamay kay na ay mga nangagi nga mga motorcycle. So diri dapita mga guys pag padong na nako lakaw mga guys no padong sa tubigan kay nakahapit ko og kanang pandesal diri nga tagdo. So nipalit ko kay ako ni siyang paugmaan mga guys kay lami man ni siya ikanang kuan sa kanang kape no ibahog sa kape ang kaning pandesal. So pag abot ako diri sa Inuburan mga guys so diri ang akong gipalit kay tahong nya naay daghan choices diri naay daghan isda diri nga kapilian. So tahong ang akong gipili kay lami-lami man pud ang sabaw ani niya mga guys no kanang tamis-tamis ba ngahang sabaw. So kay naam tay trabahante so kinahanglan ato yun sila kuanan og kanang sabaw-sabaw. So mao na ni diri ang akong gipalit mga guys pag humani kaon ko og pandesal gamay ra jud kayo akong gikaon ni mga guys murag usa ra ka buok no akong gisuwayan og tamis bagihapon. So mao gihapon ang pandesal niya mga guys lami kay tanan ako ni siyang paugmaan kay para ituslob nako sa kanang kape unya pag human mga guys pag uli nako kay nakahuman naman ko sa ako ang mga palitonon akong gipaluto sa ako ang mga anak pag humani kaon dayon ko na may sobrang nga bahaw na sobrang nga corn beef akong gibahog unya sobrang nga kanang sabaw sa inununan aw gi-mix together nako mga guys. So mao ni no na atla na ta sa kangit-ngit sa kagabion kay gabi naman ta naabot kay nga akong pagpangumpra mga guys gabi aw kuan na gid siya hapon na gid siya kaayo kanang gamay lagwang para mukuan ang iyahang adlaw. So diri dapita nagkupot ako sa kong bahaw nga akong gikaon kay nagpaabot ko sa ako ang nguyong nga gipalit nari ko diri sa Marte Station tunga mga guys no kay nagpaluto ko og kanang unsa na kanang nguyong. So diri dapita hapit na ni maluto ang ako ang nguyong nagkaon na lang ko una mga guys kay gutom naman jud kayo kay wa koy pamahaw wa koy paniudto nagsinal tagatog ani no basta tapulan basta gila tagatog ani ya higda no yaman himan nakaunahuna og laba. So ana na siya mga guys nagsigi kog kaon re nya pagkatataon na abot ang ako ang anak. So asa na kato padong nya dire gilingkuran gyud ako mga guys kay di madanga kanang magbarog ratan no nya lami kayo nga to ang gikaon. So kani corn beef ra ni unya mao ni inununan nga kanang gamay kaayo gibahog nako ang sabaw sa inununan unya nguyong. So daog na mga guys mangaon ta ninyo babus.